Welcome, welcome mga brother. Welcome, welcome mga brother. Woo! Buang! Woo! Buang! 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 My heart goes sha-la-la-la-la. Ayong punggi pao! Oh, woo! Kated din ako matulog ah. Ang ingon ko sa imo, hindi ka mag-inom ng kulapo. Naka-eskapo na po nagbugo mga brother. So karon dasig kayo, dasig. Energy kay brother kay mga nakatulog tagtarong mga brother. So kuyog nato ron si Bro Jomer mga brother. Ang nakapanangid na sa iyang mama. Pero wala siyang papa. Wala siyang papa. Hi bro. So medyo so karon mga brother, medyo ubay-ubay atong kuan panon mga brother padung tagsaka sa Kisaw. So ang plano turon mga brother sakay tag habal-habal padulong sa jump off kay series naman taron mga brother. So lakaw ta. Isa tong banana ni. Mga brother, walay baligya tanduay diri. Puros emperador. Ang ingon ko sa imo, hindi ka mag-inom ng kulapo. Dayon. Ay, grabe ya mga brother. Asa diha sa trailer mga brother kaning dalan diri nga. Oh my god. Ikaw pa'y mag-adjust. Mo support pag ka sa habal-habal driver mga brother. Lalimay ka ganiha kaning dalan nga paliko ka ana na brother. Ikaw ang habal-habal driver brother gana ana na skillet. Ikaw mo ana mo ka diri. Balas ka. Anya ang imong mata kinahanglan ahead do kayo mga brother kay kung magbantay jud kag nailikawon kay at least makaandam po kag adjust ba. Kuyawas dalan mga brother nga igo-igo ra gud sa kasalakyan maagian diri nga sana magtagbo na lang. Kina adjust po ta mga. Ay kaliyaw si bro Jomer kay bali na feel ko niya ang kamot gud nga gaana na ko siyang kay abaga.
Ay. Mga kuan mga brother, mga 15 minutes or 20 minutes diba siya nga kung sige mag-ana-ana diri mga brother. Pero at last safe may tanan pa agi diri mga brother. So karon na nami sa jump off, then gulat ko mi sa uban maabot. Grabe ha. Ako motor diri kasaka mga brother. Mo give up na jud ang motor. Oh my god, the best experience ka pasaka pa lang daw mga brother. Ikaw bro, unsa ka kuan mo bro? Okay. Animal! Ay, kaluyan yung mga... Ayun bro! Ay, kaluyan yung mga bugoy-bugoy mga brother-brother. Nakabot na dyan ta. So karon mga brother-brother, pa-jump off na ta din. Animal! Sabi brother, yung mutot ko. Animal! So, oh my god, ni Saka, ni Ulbo akong kaspad mga brother. Animal! Mas mahal mo pa na. Ayun po Saka pa rin tali ay naloko na. Actually mga brother, gikan namin ni mama diring last time ka na nagkot mi tong Semana Santa badago ito diri mo rin pero ko familiar lagi ning dalana diri so mao ni siya nga padulong diri sa Mount Kisaw so like siya sa proper. Anyway, grabe ka palpitit pa kong heart mga brother. Ha? Asa spelling palpitit basta ni ha? Basta ni beat siya ni beat. And kanin mga brother, ubay-ubay may wala pang kailan nila mga brother na silang kinsa man ni sila si Lady and Red, si Miss Mariset. Di ta pwede ani niya kay kalimtan na ta ani Mariset ra. Si Miss Dasig, Kimay. Kanay magkuan mga brother kanay siya maikot po taan niya sa kay mag fine dining ta din moadto ta dito sa mga restaurant. Mag camera guni siya. So habis sa katagan nimo siya mga utensils mga spoon and fork mga brother. Mag camera guni siya. Animal! Oh my god. Brother. Oh my god. Ay, na-enjoy ko sa Balhabang mga brother. First time ever nga ga-adjust ko. May pangbuyog ilanat. Nilanat na ako. Siya wa jud. Animal! Ay, kadasig. So, okay. Murag na hyper atong habal-habal mga brother. Kay. Cute daw kaya yan. Oh, mga announcement ko na mga brother kanang magbag ilong. Paulahir ako na brother. Sunod. Animal. Paning. Ngayong hapon. Agi rame. So karon mga brother sa dasig pa kayo ta sa trail mga brother. Napay energy. Inupuli masustain na to ni along the way. Kay medyo ang aton siya ga-assault dahil mga brother ay. Ay tura. Animal. May hapon, agirami. May hapon. May hapon. May hapon. Hala anak, may Sir Chris o, gahukas. Aw! Rizal! Aw! Rizal! As in, mora na siya? No challenge, oy. Ganaan na skillet. Ikaw mo, ana mo ka dire.
Ubos sa kapal na. Tambay sa mga brother. Okay. Grabe, stressing kayo ng atong kuan brother. Ang atong assault, first pagani ang grabe na. Intense. Intense pa ning dalan kay habal-habal, intense pa guning. Ay. Hirap. Igo ka panington diri sa kisaw mga brother. Ay, nari ang anak ni. Ay, gigi. Oh, oh. Gigi. Oh, oh. Sige na magka-fall. Ni si Kuan oy. Angel oy. Okay. Angel. G! Angel, kung papiliyon nga ba? Ito. Yokasan Jud! Piliyon ka, mubalik si ang ex ni mo or ato ka ni crush? Ato kang crush. Kaya nga naman. Ano naman sa tumakan? Ako? Ako? Animal! Una ra bay load, Jel. Ay, wait lang. Asa ang crush? Okay. Tanananang! Tanananang! Krik, krik, krik! Dasig na to, Jel, ja? Kita mga badar-badar mga pagkailag na ako ni Angel mga badar-badar. Kana siya mga badar-badar si Angel. Simple ra na siyang pagkatao mga badar-badar. Wala libog kinabuhi. Oh! Angel. Ang iya ra jong karong mga panahon na mga badar-badar nga mag-enjoy siya isang life mga badar-badar ba nga unsa sa Ay, kita. Yung tawa bro. Let's go, let's go. Okay. Dito lang sakit. Diego. Agay. Ikaw ba. Asa to siya? Kani. Ikaw ba. Ipakong ko nimo ha? Animal. Karon na ikaw naabot dire. Sharap sa trail. Oh my god. Tanawan ninyo mga brother. Ay raning nawong nako mga brother kay makalato kay ni siya. Woo! See, tanawan yung view. Oh my god. Sharap. Bro, kuku. OMG. Rock and roll. Actually, di kayo siya ma-appreciate nimo sa camera siya. But kung nadyo ka sa viewer's eye dyan siya sa first person perspective siya mga brother. Oh my god. Awestruck. Kuku. Woo! Samot na diri sa atong next nga view mga brother. Tinawan ni siya. Wala kag nasa New Zealand. Sharap. Kani siya bantay ni siya sa New Zealand mga brother. Sarap. Lah, ako ni montage dia bro. Wait bro. Kana bro. Astiga ni mo tanawon dia bro. Nilakaw bro. Talikod. Kana bro. Ay, sarap. Woo! Woo! Kuku! Crush, I love you! I love you! I love you! Yes, mga brother, happy tata! Nagrabihag dalan diri brother, oh! Woo! Oh my god! I'm at the top of the world. Ang naka-nice brother, timing kayo kay ni Rainbow brother. I-check natin na brother. Oh my god, sarap. Oh! Nice rainbow. Woo!
Gayo, lakmon. Asa dira ma'am? Asa dira imong kuan baligya? Katong unahan, sir. Likod anan. Likod pa jud ana. Barangay namo. Kani. Kani makita ninyo diri. Dili jud ni amuan. Dili jud ni amuan. Sabi ko sa'yo, sandali lang, sandugay man. So, yes mga brother. Nataron diri sa aton dito. Ayawaan niya. Bingan eh. So, atong lutuon mga brother. Nanaway niya siya, ganiya, matulog sa kudrikol. Ay, Putdo na nato ni. Actually, ay tot makaluto patag. Pinalaman tagkalangan. Tusino ay longganisa pagkabuntag mga brother sa tong lutuon ng adlaw. Si RR mo ka, Fishball, pulutan later. Then, mo taong na fishbowl mo. Ilang mo na fishbowl mo. Fish lang. Sabi, nakiglalit yung bataa ka. Ikaw, na tempura mga brother. Ihait mo no. Ihait mo no. Kulangan na ni siya then natay tender juicy mga quickie nga pag-prepare mga brother then natay Ano ang storya mo? Buta na sa barangay Ugma. natay short ganisa mga brother kay gamay kayan siya mga brother. Fingers down my spine. Girl, you look mighty fine. Won't you rub your fingers down my spine? Girl, you look mighty fine. Won't you rub your fingers down my spine? Girl, you look mighty fine. Won't you rub your Wala to? Sure ka? Ilaw, be? Ilaw, be? don't English me, no school. Dito ka sir. Game. Huwag kang maulo sa amin. Dali kay nangingisog ng mama ko, gutom na kayo. Tulungan sir. Dito na lang. Sige. Ibigay yung mic sukun. Mic sukun. Okay. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Lord, salamat po sa mga biyayang pinagkaloob Diyos sa amin and pagiging safe namin sa pag-akyat. Walang injury, walang anumang aberya. At salamat po sa biyayang ng pagkain. At sana lahat ay mabusog. Salamat po at ito ang aming panalangin. Amen. Happy birthday to you. Bye. Bye. Oh, bye sa. Ano ta? Ma'am Jen. Bayi, teka po. Awnin na lang ninyo, ma'am. Kaon, kitering niya.